Wala na mahimo ang Mandawi City Local Health Board pagsuta sinungdan sa kamatayon sa kapin sa buwan nga bata babae nga namatay usa ka adlaw human mabakunahi dito sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital. Si Chelo Baliana sa report. Sa tigom sa Local Health Board, gipatawag nila si Arlie Sabalia sa Umapad Health Center. Din unang miduol sila si Crisela Tunyakaw o Janelle Abelio, amahan og inahan sa bata, aron unta mapabakunahan ang ilang anak. Apan tungod kay nagsugwak ang mga bata, iya kining gibalibaran. So nakat off ko kay lisod man sad og mo immunize ka nga daghan di mo maintakto akong abuhat. Giangko ni Dr. Pythagoras Zerna, Chief of Hospital sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital, nga dito na mabakunahi sa ospital ang bata. We haven't really seen the bubbling or the characteristics, but then what the mother has claimed is just, it was a sort of salivary bubbling. If it is irritated na, more cause, masamad the lining will cause bleeding. So there's a possibility that there will be a tinge of blood. Gisukit-sukit usab sa konseho ang Department of Health o si Zerna sa posibleng hinungdan sa kamatayon sa bata. The morning is very productive for me, for Consul Dali and Consul Nerissa, because I think nasa legislation na sa mabuhat after this. Posible ang kinaon ng buwa sa ba. So it could not be tinge of blood as in brownish fluid. But really do not know. Maghuwat na ang Local Health Board nga matapos ang investigasyon sa gipahigayon sa Department of Health. Dili usab basta-basta maugkat ang patayng lawas sa bata aron ma-autopsy tungod kay nanginahanglan kini sa pagtugot sa mga ginikanan. Natuki usab ang kakuwang sa mga nurse nga maoy mo bakuna sa mga bata. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.